Maayda aldaw mga kasturya. Nakabalo ba mo nganong gitawag og aliwagwag ang usa sa pinakanindot na falls sa Pilipinas? Gikan ba ni sa word na wagwag na murag nagwagayway ang tubig? Atong tukion ang istorya ug katahom sa Aliwagwag Falls karon. Bani ko ninyo. Ta. Ang Aliwagwag Falls makita sa Katiil, Davao Oriental, sa pinakataas nga waterfalls sa Pilipinas na dunay hagdan-hagdang agos sa tubig. Sumala sa kasagaran nga istorya sa locals, ang ngalan nga Aliwagwag gikan sa pulong nga wagwag na nagpasabot sa paglihok ug pagwagayway sa tubig samtang kini nag-agos paubos. Ang tubig sa falls gikan sa natural nga springs sa Diwata Mountain Range. Gikan sa taas nga kabukiran, ang tubig moagos paubos hangtod moabot sa Katiil River na nagsuporta sa kinabuhi sa mga komunidad sa ubos. Kung naa ka diri mga kastorya, murag naa ka sa paraiso, disko kaayo ang hangin, bugna ug klaro ang tubig, ug relaxing kaayo ang tingog sa falls. May mga area sa ubos nga pwede ka maligo. Perfect kayo pang unwind. Ang entrance fee di ay dire 50 pesos lang. Sulit na kayo sa imong experience. Sa atong pagbisita dire, hinumdumi nga atong ampingan ang kinaiyahan. Ayaw paglabay og basura bisan asa og respetuhi ang lugar. Padayon ta sa pagdiskubre unsa ka maragway ang Pilipinas. Carlet Stories po. Salamat pong kay sa pagtuban.